Kuya! Kuya! Aka! Nilutas ako! Kuya! Dali! Nilutas ako! Kita mo lawas! Dali, diya! Sa may sig tawag-tawag ni mo? Nilutas ako! Dali! Di ako kulob diya. Tisa! Buta na ito! Few moments later. Magdali man! Sige. Kaya, uy! Tarong na bitaw na. Taro na ito sa mga kasing taro. Kabe pag buling ni mo ay. Ay! Tapoy man ko. Ako na kagikan di ay. Tulag. Dali! Hindi mas pawon dugay kay ka. Tama na ay! Few moments later. Jimmy! Dala ko sa nila diri pagdali! Dali diri! Pagdali ba? Oh, asa man dapit? Asa man gibutang nimo? Katako niyo mong mata pangitaan diha! Dali! Oh, naraw singa nimo. Sulubi ko pagdi! Mura magagbata oy, di ka belum suto sinina. Sumbag ka? Di! Magay ka? Sukol ka? Tarong naman! Lagi, magulat sa ba? Suko man ka! Ako mo suko. Tarong ba? Pakita akong kamot! Siya. Sakit naman na mo ah! Ay, ano yun ito? Few moments later. Tiga nga, uy! Ako katulog. Ibart! Dali sagod! Unsa naman pod? Pag dali isa! Unsa kanay? Isa, ali. Igang kayo ba? Uboy sa kusa na. Ganiha si kag pahilot karon. Pahuban pag sinina imuon man minig. Sulugoon dire. Buot man ka. Kay respeto. Sabay, dito. Pagulang ta ko nimo. Patayin to. Few moments later. Sambuka po na yung mga alam mo ko. Hindi man ko katulog. Jimmy! Ali sagod! Jimmy! Ali sagod. Dala ko sa nina. Pag dali man. Mura magagway tili sig panogo. Nabayon tek bato daron. Dali. Ah, Suot ko. so dapat di ka duwa naman eh. Ay, mabuot man ka. Taga maglamok. Magpagaan ko. Mura magagsikinsa oy. Ay, Mura magagpisan ay, dako. nagsaba diya. Hindi. Mura magdako kay kag. Ito ni mo ko ah. Oh. Unsa na pod? Na, bisa ito. Adlok manig mga kuya sa kuha. Tulog sa kuya, yan na puno ko ito sugoon. Few moments later. Oh, di na po ko katulog. Gutuma, oy. Gibart! Jimmy, hali sagod. Oh, kaya. Sitaw ka ay. Naman. Ay, sigtubag-tubag. Unsa naman pod? Gusto nimo? Ah, Ito ko musulod. Ganiha si kag pahilot, sige kag pailis. Nayungi ko ninyo. kalahin na buga. Nayungi ko. Ito may manggod. Tapoy kayo. Hoy! Hoy, ba? Balik pa mo dire. Balik pa mo kusap dire.